Maayong adlaw mga kauban. Ani ang labing dagko ang mga balita ang aangay niyong masayran dinhi sa Sugbo, subang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisanyal ug kinang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Natumpag nga mga building, naliki og naguba nga mga daan ug taytayan, ug natukaw og nahunong nga unang adlaw sa klase. Mao kinang resulta sa kusog nga linog nga mitayog ug nagdala og kalisang sa Mindanao Lunes, pasado alas 7 sa buntag. Samtang naglinya ang mga estudyante silang unang adlaw sa pagtungha karong school year 2026-2027, kusog nga pagtayog ang mipahunong silang flag raising ceremony ug opening program. Nang hapa samtang naginaksanay ang mga magtutudlo ug mga estudyante atol sa maong hitabo. Nasukod sa FIVOLCS nga miabot sa magnitude 7.8 ang linog nga miigo duol sa General Santos City alas 7:37 sa buntag. Labing kusog nga natala ang intensity 7 sa General Santos City samtang nabati usab kini sa nagkadaiyang bahin sa Mindanao. Sa labing uwahing report, mikabat na sa kapin 60 ang namatay tungod sa maong katalagman. Samtang daling giaprobahan sa Junta Provincial sa Sugbo ang 10 million pesos nga ayuda alang sa General Santos City, aging pagtabang sa mga kaigsuunan nga apektado sa linog. Apan daw sama kakusog sa linog, ang mitayog sa tibok Pilipinas dihang gikumpirmar sa Ateneo de Manila University ang kamatayon sa ilang mga student athletes nga si Rene Clerk Baterbonia ug Divine Adili. Grabing pagbangutan ang gibati silang pamilya. Sa komunidad sa sports ug edukasyon, apil na ang tibuok nasod. Namatay ang duha atol sa usa ka team building activity sa Dipakulaw, Aurora. Naghatag og suporta ang universidad sa ilang mga pamilya ug mga kaubanan samtang nagpadayon ang pagpangita og mga tubag sa nahitabo. Sa pagbukas usab sa klase alang sa school year 2026-2027, nagkadaiyang emosyon ang nakita sa mga tunghaan sa Sugbo. Adunay mga estudyanteng naguol, uban excited, ug puno sa kusog silang unang adlaw sa klase. Samtang sa Senado, opisyal nang nalista sa website sa Senate si Senador Sherwin Gatchalian, isip Senate President Pro Tempore, usa ka kalambuan nga nagpadayon sa kontrobersiya sa liderato sulod sa taas ka kapulungan. Dugang pa, labing menos 14 pa ka nagpailang kanhi bodyguards ni kanhi Congressman Zaldico ang mipadayag nga anda mo testigo sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Pag-abot sa Martes, may pahimangno ang FIVOLCS Visayas ngadto sa mga Subuanon nga magpabiling andam batok sa posibilidad sa kusog nga linog. Sumala sa ilang pagtuon, adunay mga active fault systems nga mamahimong mo resulta sa magnitude 7.2 hangtod 7.5 nga linog nga mahimong makaapekto sa Sugbo. Apan giklaro sa mga buhatan nga walay kasamtangang timailhan nga kini hapit na mahitabo. Since natay potentially active fault sa Cebu, natay bigwan. Samtang nanawagan ng inahan sa atleta nga si Rene Baterbonia og hustisya og klarong tubag kabahin sa mga panghitabo nga misangpot sa kamatayon siyang anak. Gipangutana sa iyang inahan nganong naapil sa usa ka kalihukan sa dagat yang anak nga gani usaman kini ka basketball player. Kung gipasangkot lang po nila nga na anak, pagkasugot. Palag, magkalisod na din ako siya yad po dito. Samtang gibutyag ni Senador Tito Soto nga adunay gitawag nga very serious security threat batok sa Senado base sa impormasyon gikan sa National Bureau of Investigation kun NBI. Sa Sugbo, gihingusgan sa Cebu City Veterinary Office ang ilang anti-rabies vaccination campaign human sa pagsaka sa mga kaso sa animal rabies sa syudad. Usa-usab ka senior citizen ang namatay human nga napaakan og iro sa miaging tuig ug wala natambalan. Nagpadayon usab ang pagbubo sa mga pahasubo alang kang Rene Baterbonia gikan sa sports community sa Davao ug sa DepEd Davao City. Diin siya giila isip usa sa labing maayong atleta sa rehiyon. Apan sumala sa Aurora Police, walay foul play nga nakita sa inisyal nga investigasyon sa kamatayon nilang Baterbonia ug Adili o gihulagway ang insidente isip accidental drowning. Samtang gimanduan sa Department of Justice ang NBI sa pagporma og espesyal nga task force aron maglusad og komprehensibo nga investigasyon sa maong insidente. Pagsulod sa Miyerkules, nakugang sab ang katawhan sa syudad sa Sugbo human usa ka fetus ang nakitaan sulod sa basurahan sa comfort room sa Carbon Market Interim Building. Gikordonan dayon sa mga otoridad ang lugar samtang nagpadayon ang forensic investigation aron mahibaw-an ang mga sirkumstansya sa maong panghitabo. Samtang gitubag ni Governor Pamela Baricuatro ang mga kritisismong kalabot sa 10 million pesos nga ayuda nga gipadala sa General Santos City.
Kinitaliwa sa ubang mga taga Northern Cebu nga nangangkon nga wala pa nakadawat og hinabang sa linog sa miaging tuig. Kipasabot niya nga ang probinsya naglihok sa pagtabang didto sa amihanan ug ilang papel maong pagsuporta lamang sa mga lokal nga kagamhanan nga mo'y mo-release sa mga hinabang. Because ako, I really want to be there and hand over kay ang kaning Jensa, no? They give us 8 million, ha? Pagkahitabo na to diri sa Cebu. Ning Huwebes, may pahibalo ang Ateneo de Manila University nga nag-leave usa silang head coach Tab Baldwin ug team manager Ipok Kempo aron masiguro ang integridad sa internal fact-finding inquiry kabahin sa kamatayon nilang Baterbonia ug Adili. Kipasabot usab sa universidad nga ang kahilom ni Coach Tab Baldwin sukad pa sa insidente, dili personal nga desisyon kun dili kabahin sa direktiba sa universidad aron malikayan nga maapektuhan ang investigasyon. Sa laing kalambuan, gipanghimakak sa rescue team didto sa Aurora nga adunay ankle weight sa tiil ni Baterbonia ug Adili. Matod sa rescue leader nga si Angel Librero, ang pisi nga nakita sa mga litrato gigamit lamang isip kabahin sa retrieval operation ug walay timailhan nga ankle weights ug walay mga samad o bunog sa lawas sa duha ka atleta. In clear po, yung short lang po talaga yung meron po sa kanila. Wala pong weights, wala rin po kami nakitang pasa. Niinis ang adlaw na dakpan sa mga otoridad si Byron Garcia. Igsuon ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia, pinasikad sa usa ka warrant of arrest. Giatubang niya ang tulo ka kaso nga may kalabutan sa paglapas sa Safe Spaces Act o Gender-Based Sexual Harassment Act. Pag-abot sa Biyernes, nanawagan usab og hustisya ang amahan ni Divine Adili o giingong nagpadayon ng ilang kasakit tungod sa wala pa matubag nga mga pangutana sa kamatayon sa iyang anak. Samtang gibungkag na ni Coach Tab Baldwin ang iyang kahilom ug nangayo og pasaylo ngadto sa pamilya ug komunidad nga naapektuhan sa trahedya. I'm so deeply sorry to not just the families but everybody that feels let down, somehow betrayed. Gihandom sab ning adlaw ang ika-128 nga Philippine Independence Day. Dinhi sa Sugbo, kini pinaagi sa nagkadaiyang kalihukan. Nagmarcha ang mga progresibong grupo gikan sa Carbon Freedom Park aron ipadayag ang ilang mga advokasya ug panawagan alang sa kausaban. Sa laing bahin, gipalanog ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang kaisog, sakripisyo ug patriotismo sa mga bayani nga nakigbisog alang sa kaugalingnan sa nasod atul sa iyang pakigpong sa Independence Day commemoration sa syudad. The courage, sacrifice, and patriotism of our heroes who fought for our freedom. Sa provincial capital, gipanguluhan usab ni Governor Pamela Baricuatro ang mga seremonya sa Independence Day, lakip ang wreath laying ug pagpalupad sa mga salampati isip simbolo sa kagawasan ug panaghiusa. Mukad to ang labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisaniel ug kinang My TV Cebu, The Week That Was.